Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Ani ana, mo arangkada na ang mga hudyaka ug makalingaw ug mugitik sa inyong galamhan. Sawanta sa pagpaminaw, ang tulumanon. Kasikas sa kagabhion. Inubanan sa inyong amahan sa pagkasikas. Dili tantong gwapo, pero maoy uso. Tay, tiroy, mukasikas na. Matag adlaw nga Sabado, alas 8 hangtod alas 9:30 sa tulumanon. Kasikas sa kagabhion. Oh my God! Wow! Oh my God! Sana all. Sana all. Chatmate ko, naka-online ka pala. Gising ka ba o matutulog na? Kanina pa naghihintay ng message mo. Di ba ako nakakaistorbo sa'yo? Chatmate ko, nakita kong nabasa mo. Sin ang nakalagay sa baba ng message ko. Mag-selfie ka naman o kahit sticker lang. Miss na miss ko na ang ating kulitan. Kung ba't kasi nagkaiba tayo ng oras. Chatmate ko, tuwing tulog ka, ako'y gising. Ano ba naman ito? Konting oras lang na makapagkwentuhan. Isang iglap kung ito'y dumaan. Chatmate ko, nung una'y ini-ignore ko ang friend request na galing sa'yo. Hanggang ito ay inaccept ko. Friendship nating dalawa ngayon ay nabuo. Chatmate ko, ibang-iba ang hatid mo. Nawawala lahat, lungkot at pagod ko. Kahit sikreto mo at sikreto ko, ganyan tayo ka-close. O kaibigan ko, kung ba't kasi magkaiba tayo ng oras. Chatmate ko, Maayong ano ba naman? Maayong nga kasikas sa kagabhion kinatong tanan mga higala. Oras na pod mga higala, balik na punta mga higala sa atong tulumanon matag Sabado. Murag okay na mga higalang atong connection karos internet nonya. Mao ni mga higalang nahibalik ni gid in town ta kalooy sa Dios. Kumusta man ang tanan na mga panikay-sikay kasika sa mga kalikupan sa tibuok kalibutan mga higala. Kini gihapon ng inyong ubos nga higalang hibalik na gyud og sibya. Kay murag ubay-ubay ng mga higalang ag sige na to og ganang nini ang pangutanag naon sa balik na bakunutas atong pagpanibya mga higala.
Unya unsaon man kiniliging mga kakulian, mga higalag teknikal. Kung kailan Unay usas mga at nadilatar ang atong mga programa, mga higala. ito ako Usahay kiniliging internet na to nga murag hinay gyud kaayos tanan. ba't kasi magkaiba Pakpakan lang hapon nato na sila Globe o sila Smart. tulog ka Ay, kumusta? Kumusta ang tanan? Dugay-dugay tawa nagkita ay. kon Luzon, Visayas, Mindanao. Nya tibuok Kalikupan, tibuok Visayas. ang igla Labi na diri syudad sa Sugbo, mga higala na nga init na kaayo, mga higalang kon init na kaayo, mga higalang nilungag sa politika. kwentuhan Kumusta man ang tanan? Murag arang-arang naman karon mga higala ang atong pagsuroy-suroy kay murag gi-open naman mga higala ang atong mga edipisyo, mga mall. Pwede naman makasuroy-suroy siguro pila na ka porsyento nga pwede nga masuroy na mga higala. Onya, kumusta ang atong mga kasilinganan nga bahin diri sa atong lalawigan sa Sugbo, labi ng mga isla sa Camotes, Bantayan Island, no? Diha sa Lapu-Lapu, diha sa Bohol, Leyte, Masbate, Siquijor, Dumaguete, mga higala tibuok na lang. Onya ang atong mga higala diha nga nagsigig wi pod nato bisan kinoog tagsarata sige na lang taanig sayaw-sayaw TikTok. Kaya tungod ining may signal klaro mga higala, no? Onya, sige, gunit na mo diha kay sugdan na nato ning atong tulumanon. Kumusta diha mong tanan kay taon-taon na tawa nagkita. Usa ka awit mga higala gikan sa atong mga kahigalaan pod nga igo rata mi badles-badles ning atong mga tulumanon. Onya, mga higala ang mga OFW nato mga kaila diha. Nanay kay sikay pod sila mahigalang nagpangutana pod nato kanus ata mabalik. Kung ako Daghang kayong salamat mahigalas tong live viewers karon mahigala abot tag 10,000 murag murag ila gining sundan siguro nagpaabot siguro nis atong kalihukan mga higala. di mo Onya, mayong gabi diha nimo Algerbis kara gabi tay tiroy mos bosta na kunong tanan. pagsas Okay ra gihapon kumusta man diha atong lungsod Silongos? Kumusta man diha lang mga nag-birthday day karon? Happy New Year. hanap ka Happy birthday ninyong tanan. Angelica Fernandez, mayong gabi itay. malayo May gabi da sa tanan nga nagwiwi natos puro kandol Ming Glanelia. ko ay Onya, Lia Payod, makalingaw jud ka classmate. Mayong pagwiwi po ni Madam Lia nga murag dunay kalihokan po ni Madam Lia karon sa halayong dapit amping diha Madam Lia. na Lia Payod ang akong classmate nga valedictorian sa among 96 years. na Amo ning akong higalag among classmate nga tingin pertig ni ka kugihana kaayo sa nga tanan. di mo lang Ay, pagumusta ko tanan diha sa atong lungsod nga atong mga kigalaan nag-birthday. maka Onya, Donsay Nablia Anobling, shout out tay. Tay tiroy nila ni Kyle Vicente Naruto. Diri sa Mabolo. Oy, tanang taga Mabolo diha. ko Maayong pagwiwi og maayong pagpamuwak og Mabolo. Kay bawo ba mo mga higala kanang Mabulo og ang bunga. Kanang bunga mo nay mabulo di na sa kahoy ng mabulo ha, bunga na sa kahoy. bang maka Kasi wa na kay bawo diha. hindi Kanang mabulo di na kahoy, bunga na. meron Bunga sa kahoy. ang lalaki Onya, Rex for this shout out ko diha bay. Ang akong higalang kababata nako nga pwede ka sipunon kay ni sa una na magduwa-duwa ni Waipurol. Karon petinan ko ang tao nagmanihog daan ng bachelor. Kumusta mga bachelor driver diha sa Butuan, Davao, Padong ug Ormoc? may Labi na nila ni Rex Furnes diha nga nagwiwi kanunay sunod sa atong tulumanon. Matag karon og unya. Anya si Madam Lia Payod, salamat met.
Amping da kanunay madam kay nagsugod na pud na baka og kinini ang waldas-waldas tibuok kalibutan. Maayom ning imong trabaho madam Lia kay bisag asa lamang ka mapunta nining kalibutan na. Kita taon na ni naara gyud taon ta nagpauraray ning atong lungsod. Sige, mayong gabi diha tanan o labi na sa atong mga kahigalaan diha sa Mandaue o niya sa atong kahigalaan diha sa Pagsabungan. Sa mga Kongson family, mayong gabi da ni Miss Ima o ni Boss Joel. Mayong gabi da tay, Tiroy, long time no see. Hintag-as na kuning akong bungot tubangan. Itag-as ning bungot nato si Mod dugay na tawa nagkakitaay mao ning unya na nakon ni putlan ning akong bungot kung motarong na ning internet nato connection. Unya donsay nabliya ano bling bunga sa gugma Tatay Tiroy. Shout out ng kutanan GC na to. Tanan lubas sa Lumanon, Bas Baryuhanon. Saghang kayong salamat sa itong mga kagrupo diha. Sa mga Lamo family, mga Ruiz family, Fortaleza family, mga Roma family. Diha Tisa, Labangon, mayong pagwiwi diha Buhisan. Mga Fortaleza diha Lupis diha. Daghang kayong salamat ninyo sa pagwiwi. Madam, gishare na nako imo live met. Daghang kayong salamat pag-share, pag-like ka, salamat kayo. May na mag-share. Salamat kayo Madam Lia sa pag-share. May na lang makakita na imong kahigalaan dihang mga itom o puti. Daghan man kag higalang mga naiputi kayo, murag bani. Napoy itom pud kayo, nya napoy mga maron-maron pud color. Bahalag nila kasabot sa ato mga gipanglitok nga istorya. Lingaw lang gamay, okay na siguro. Salamat kayo mga higalahas pag-like o pag-share sa atong tulumanon. Kini nga to mga higala usa lang ni kabunga sa lingaw-lingaw. Usa ka oras mga higalang kukabildo kanato karong gabi na. Walay halong chemical ni mga higala. Wa nay halong pamulitika. Straight to the point lang yun ng ato, lingaw-lingaw lang yun ng mga sonata. Baby ko, hanggang kailan ang pangako. Mayong pag-celebrar na is birthday o sa adlaw na tawhan. Birthday o niya adlaw na tawhan pag yun. Diha sa mga Pacquiao family diha nga moray nag-celebrar sa ilang anak sa ilang adlaw na tawhan sa ilang anak. Niya ni Madam PB Sisles ayong pag-celebrar sa adlaw na tawhan. Baby ko, patuloy ka mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa. Mayong pagwiwi o pag buki-buki o sa pag maneho diha sa atong mga gipanggunitang cellphone. Mayong pagwiwi sa atong higalang tiunay. Paglubad ning akong higalang idol. Idol Najib Cubio. Mayong pagwiwi nimo diha akong higala. Mao'y sunod mohon mauli ko sa ato hagkan yun nako ng imohang bungot. Si Idoy po di Idoy. Mayo pagwiwi di Idoy. Nilang Ramlen Saure o Campo Saure. Mayo pag-wiwi ninyo diha mga taga Signal Hilongos, Purpidang Kusugan na kinang signal. Wa na yun, perti na yun mawang signal kay gibutangang platong mga atop balay. Perting kugihanan is Idoy modag papilit og mga may kay daya, may kay modag palupad anang kuan kanang kaha sa mabaw sa atop. Maayo pagkatandem ni nilang Boss Ramlen og ni Idoy Brad Pitt Pata. May kasalanan sa ating dalawa. Kung sa tingin mo ay ikaw. Mayong pagwiwi po sa mga taga Kampina.
Diha nila ni Petronio Remoto. Oy, mayo din pagwiwi pod ni salamat kayo sa pag-inquire nimo. Madeline Bulpa, si Mads, no? Naasa sa Halayong Dapit pero naka-inquire na to pana sa iyahang kininiang tarpulin mga higala kay nabsad ta kani si ang atong sponsor nga Biscara Graphics and Print Shop. Mamontoy mo taod kung kinsa to'y ganahan di magpahimo magpataod dihag mga sipra das mabaw sa inyong mga tindahan na ang Biscara Graphics and Print Shop. Onya mo sipra pod sila manghigalag mga kamisin, labi na karon pang election materials mga higala mo sipra sila diha. Naana diha sa Hilongos kilid anang Sinsen. Sinsen nga meat shop man siguro na diha kilid likod anang grandstand sa HNBS diha. Duawa lang ninyo mga higala nagsod ninyo diha mabihon kayo atong nagrinda diha magyalas atong negosyo dihang Biscara Graphics and Print Shop. Daghang salamat. Onya maayong pag-wiwi pod ni Len Job. Maayong gabi da tay Tiroy. Okay, mga higala, usa ka sunata na pod mga higala ako idalit kaninyong tanan. Kini mga sunataha mga higala way back in 1990s. Hantod karon abot yun mga higala wa gyud paglubad. Tulala sa isang tabi at di mapakali at nakaraan minumuni-muni di lubos maisip bakit nagkalayo kaya ngayon ako'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon'y nagkalayo. Walang nagawang kasalanan kundi ang nagmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan? Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan?
Yes, mga higala, daghang kayong salamat mga higala sa atong size meal kabuok ng mga live viewers karong oras sa mga higala, daghang kayong salamat. Ano mga tukara mga higala sa unang panahon pag yung taon balik sa mga kabatanunan nga na ito mga 16 pag yun siguro ang pangidaron. Basta mo na ipatukar, iyahay nagguyod mga higala sa mga gipilian. Onya ni Madam Lia halata kaadyo ang edad mit. Askang halata gamay na lang para mahimong senior. No basta day og kuan karon pa day ko basta mo times to day mong ida, mo times to na day ay sa kalendaryo. Anhan na day ka mo kwenta da sa pagsimong pagka-senior citizen. Onya, mayong pagwiwi ni Arnel Pigte. Shout out ko apite sa Sangay Arnel Labidis. Gwapo, liwat ni Tiroy. Kumusta naman taon ning akong mga higala karon diha no nga aligri ra ba kayo ni tanan sa una kay wa pa mi nag-graduate og high school ba. Ako mi nag-graduate og high school ani sa una nagsabot-sabot namin kini-graduate high school manglarga ko mig Manila. Onya manlangoan ko numi molarga ko numig Mayo onya mo adto mig Manila kay manrabaho ko numi pero akon hadlo ko. Nahadlo ko ato nga tay mga higala kay naglibog ko kinsa kay motupis akong buhok. No, mo na ko kadlukan sa una niya wa na ko nahibaw nga porpida na upaw naman hinuon. Akong kahadlok mga higala gisay motupi nako na upaw hinuon ko mga higala. Onya Jober Agaw Balduisa. Okay kaayo gaw request kog song help. Ka Graham from Limao Kananga. Liti mayong gabi dia gaw ha. Way tuba dia gaw, mayong pagwiwi nimo dia gaw. Way bahal dia gaw gi ato nga kalingawan dia ga tagay-tagay. Kumusta dia gaw bay uwan diha sa ato nga lugar sa Kananga. Narabay pure gold diha nga dili gold og color green ang color. Anya si Madam Lia Payod murag team song sa imo met sa dihang gibuagan kas imong uyab sa high school. Onya Rabonito Ricto Mades bay pa shout out ko diha. Mayong pagwiwi pod ni Ricto Mades mo ni agamulak sa una dito sa among batch. Piting gwapuha gin gay ni hantod karon wa gyud paglubad ning bataa. Onya mayong pag-wiwi nila ni Aileen Tariman karon mga higala nga naa sa nanukad sa Japan. Mayong pag-wiwi ninyo diha Madam Aileen Tariman. Usa ka sunata mga higalas mga gisakitan sa apapangig. Gisakitan sa mga puson. Kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Tingin mo ang tibok ng puso. Para karon ni mga higalang sunataha matod pa ni Arnel Labedes, Arnel Pigte. Para ko no ni Sangay Arnel Labedes og ni Insyong Lupina Florencio Apites nga ako amigo Labinas Tiroy. Sobrang nahihirapan kahit mabulit ka, kahit mapilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya, nasa isip ang lisanin. Kini mga sunataha mo ni kaganahan kay Arnel Pigte, Arnel Labedes, Insyong Lupina. Mo ni kaganahan nila kay inig sa una acquaintance nila ni Ramonito, Ricto Mades mo nilang ganahan. Kay mobitad naman dito nis ilang mga gipang ibid-ibiran sa una. Katong ilang kidhat-kidhatan wa pa nagsugod ang baile. Onya patakora apites ang paro-paro G kay musayaw ko.
di magkukakita ka na, kita kong hingsayaw ka diha. Anya, si Awa, kaadyo bay, ayaw palabi kay ganahan ta. Dahil ikaw Mo na pinalangga kayo ni Sir Martinez, ni si Abay, Ricto, Mades, Ramonito. ang hirap Basta mga Mades, mga gwapo gyud kayo na. Ito yung igagaw nga pitik pong gwapuha to. saya Porya, tandog na narabato sa maayong pagkatog. ka na at kung bukas pag Ay, mayong pagwiwi sa among banggiitan kaayong BOD. Kokoy, Roma, mayong pagwiwi ni mo diha, Boss Kokoy. magagawa Okay, pangumusta lang po ko ni Ate Marilyn. Mayong pagwiwi ninyong tanan diha sa Tisa, Labangon. Kaya sa mong katog kay magsaba-saba o sa ta. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap na ba ako na ako ay masaya kahit ang Kini mga sunataha para gyud gayon eh. wala At tukba gyud gayon ni nila na Earth Sound. oras. Earth Sound saman. May mahal Earth Sound Zamora na pulis Zamora. ako Nagkita mi ani murag 2018 pa man siguro to wa pay mga kadautas kalibutan. kabalik Amo sa ni pinakabanggitan sa among seksyon si Earth Sound na pulis Zamora. kung sino pang Aska po ni ka purpidang gwapuha daghan kayo ning mga gipang agian. sa pagkain. Balake dayon noy tiroy maminaw ta. Og mapapuhon ang balak Earth Sound. Ang hirap magpapanggap na ba ako Mayong paglawig-lawig nimo diha sa sadas kalauran. Sa kada dapit karong Espinoha diha Earth Sound. Pagmulat ng aking mata, may mahal ka na iba. Wala na akong magagawa. Di ba? Diha matod pa ni Madam Leah Payod nga matay ning kalakiha mabisto mapunta ani kay basahon mapog naay comment. Mao na nga bahala na diha mabisto ta diha. Kini gyud sa Earth Sound mao gini pinakabanggiitan sa among seksyon sa una. Di man mo sadyaw basta di maka inom og mistisa dito sa 1020. Hasta po ni Arnel Pigte basta di ni maka tubil og kinining mistisa. Ano mo ni ilahang baluarte sa una kanang 1020 des esquina LBC at bang naman na ikaron siguro. Anha na sila magsigig tungab-tungab. Anya usa pa na moadto sa eskwelahan ha. Onya sa taot gaw sa imo amigo nga si Junard Obando sa Kananga Market. Salamat kayo sa pagwiwi ninyo diha. Sila ni Junard Obando sa Kananga. Salamat kayo sa inyong pagduyog kanata. Onya dako ato noy tiroy. Di ko ato noy tiroy. Asa di ko ato katong imuhang mistisang purpidang nindota man ato pagatimpla. Dito ko kaila o ginana din ng imnunon nga mistisa. Unya ang atong higala diha mga higala pod sa diha may manduwang mga higala tong mga higala diha mga gwapang mga dalaga diha. Nila ni Maring Eber Bastida Pansakala maayong pagwiwi pod nato diha dapita. Kumusta man ang tanan na kadawat na bata dihang mga ayoda. Onya Arnel Pigte sa taot ko ni Robars og Dagol Alejandrino Apitis. Nila ni Unggol Alejandrino og nila ni Nalsaro Bernardo diha Sindang. Salamat kayo ninyong tanan diha. Okay mga higala.
si Tuyang kinakusgan sa 1020. Katos Tuyang kay di na mahimutang to karon kay pertin daghana tong hinuktan. Katos Tuyang sige lagbira atong iyan sinina kay perti pun dako ang sinina eskwela. Mao to magsige pug bira-bira sa iyang sinina. Nya di man to moundang og di mahimong 100 ang iyang score. Okay, mga higala, usa ka sunatang larawang kupas. Para sa mga nag-edad, mga higala karos mga 40-50. Sa unang panahon nga diin sila dito pa na limoyos laing speed no. Anya kanindot sa sonata paring Sa isang larawang kupas ay akin na silayang muli ang ating lumipas. Kung may babalik ko Anya pertigod ko nung lingawan ni Madam Lia Payod giundangan ko kunog tanaw og Netflix. di sana Basig malkansi na ka na naraba kay binuan bayronon anang Netflix Madam Lia. Anya lingaw arang lingawa naho met undang kog tanaw Netflix ka met kay tambay ko sa imong show kay lingaw ko. Mosamot na yun ni og magnay balak Madam Lia Payod. umang litrato Anha na yun ni mga higalang sipunon tag maayo. higit sa'yo. Ewan ko, ikaw ba'y ipanabuhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa Kapit yun maayo higalas kamay. Labi na sa una nga magsitag gukod anang potpot kay watay ikaplite mo eskwela. Kapit kamay yun mga higala ginukdanay anang potpot mo sakay tag potpot madong eskwelahan. sa'y tuya. Kadugayan mga higala gisuwayan yun ako ng pagsakay potpot. Hantod nagdrive jud kog potpot mga higala kadlawon hantod padong mga alas 7 gahap buntag. Onya inig ka alas 8 padong na po eskwelahan. Mo kuan ko kuan ko na mga higala sa una mo sugat ko inig dunggos barko. Baka 5-5 ko to mga higala piting dako agbaw nako sa una katong sigog pamotpot ay. Nagtuo sila kanang potpot isda ra na po na dito sa amo potpot tulo ka bok lagi dagko kaayo dagko pas potpot. Di ako nagbabago, taglay ko pa rin ang damdamin sa ating Onya Ek Napole Zamora si Tuyang to kinakusgan sa 1020. lupit sa'yo. Ewan Kusgan kay ron mga higala si ba'y Tuyang karon Sam usanas mga principal sa eskwelahan. kapit kamay, Taas na kayo gidangatan ng atong higala. nakangiti Ang kitaanin na aghapon ta dire. Sige lang basta kay nalingaw lang taning atong padikay-sikay kumbate na. larawan kahit kupas na. Ay mayong pagwiwi po day ni Sir Monet Maurilio. Mayong gabi da nimo Sir. Kulay na yugtunan Atong mga kaigalaan das kinasangan Pardo daghang kay salamat labi na Sir Monet Maurilio. Kinakusga na tong higala das kinasangan. salamat sa larawan ko pa. Onya, mayong pagwiwi po day. Akong pasalamatan po na nagkita mi ni Dodong Abraham Dodong Diaz. Mayong pagwiwi po ni mo dong. Kumusta? Nagkakita ay na gudming Dodong sa pila katuig nagkakita na gudmi dito sa Inayawan. Usa siyas mga gamhanan po diyas barangay Inayawan. Kauban nila ni Vince Monterde mga higala silang kuyoga. Nag-abot tayo nagkita ay mi dito miaging adlaw. Dito nag-live po silang mga kalingawan ditong mga informasyon kabahin sa ilang baryo mga higala kinasanga sa Inayawan mga higala. Onya. Sige, padayon ta mga higala sa atong pagkasikas karong gabi na onya. Sa dili pa ipasupot sa nato ning atong mga
nagsuporta na to mga higalas atong tulumanon. Anya, salamat kayo. Soul Garden Korean Store, daghang kayong salamat. Nangita ka ba og mga lamian ug affordable na Korean food products? Ana na ta. Duawa lang ang Soul Garden Korean Store. Kilid sa Plaza Minglanilla. Owned and managed by Miss May Collins. Bisitaha basta Korean products. Soul Garden Korean Store na. Okay, daghan kayong salamat. Soul Garden Korean Store, diha is Minglanilla. Daghan kayong salamat. Unya karon mga higala, nagsige na ilag kinsa to'y ganahan diha kay ablig hapon sila karong mga orasa mga higa. Kotob alas 9 o alas 10 kotob ilang tindahan karon diha. Unya mga street foods sa Korean street foods na karon kinsa to'y ganahan diha gipanggutom bitaw mga higala halad adto alan to Soul Garden Korean Store na ato diha mga higala perting daghanang pagkaon. This portion is brought to you by GDSM RG Kiki Marketing, 5GM and General Merchandise Company, Soul Garden Korean Store, Minglanilla, El Pilo Construction and Supply, Insulin Wine. O diya, daghang salamat sa 5GM man, labi na sa gihatag na to diring Milka mga higalag Pernde o Pern Active. Anhalang mga higala mapalit sa 5GM man General Merchandise sa Soong Lapu-Lapu, Jasmine Housing Supply o sa Jus and Jacob sa Basak, Lapu-Lapu. Daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat sa suporta. Onya ang Jasmine Rice mga higala ana mapalit sa 5GM man Jasmine Housing Supply o Jus and Jacob mga higala. Onya premium grade rice lamian na barato pagyod. Nahala unsa pa inyo gipaabot Jasmine premium grade rice. Daghang kayong salamat mga higala. Okay, padayon ta mga higala sa atong tulumanon kasikas kagabhion. Onya kinilang gihapon yung ubos nga higala. Taytiroy lang gihapon. Onya may gabi nimo diha Bibian. Ate Bibian Ibardo, shout out sir. Kasya Bangkal, daghang kayong salamat ninyo diha. Nila ni Gracia. Daghang salamat ninyo diha. Mayong pag wi ninyong tanan. Onya mga higala, onya sa mga nag-birthday day karon, daghan kayong salamat din inyong mga pag maniho po des inyong natawhan ing abot yun inyong New Year na po ninyo ron diha. Okay, padayon ta mga higala, usa ka awit na binisaya na po dahil humanaw tas Tagalog. Okay, padayon mga higala. Kasikas sa kagabhion. Sa pagsalop sa adlaw, kangit-ngit ang tanan, kamingaw ang maghari sa nang labay mga adlaw. Ako kinihigala sa imong katulugon, sa mga pangutanang lisod mong tubagon, at tuntang langit sa imong mga damgo. Ako kinihigala sa imong kiliran, ako kinihigala sa imong pag-inusara. Ang imong nga problema pagabatiun ko, higala ania ako. Sa pagsubang sa adlaw, paglaong batiun ko,
bisan nag-iusara ang kamingaw di maghari ako kinihigala sa imong katulugon sa mga pangutanang lisod mong tubagon at unta ang langit sa imong mga damgo ako kinihigala sa imong kiliran ako kinihigala sa imong paginusara ang imong nga problema pagkabation ko ikala aniha ako sa mga panahon nga di kapungan diin sa hangin ka iduyan-duyan sa ligon sa kahitasan madagdibaw ni kapalaran inundumi kabay mo ako kinihigala sa imong paginusara ang imong nga problema pagkabation ko higala aniha ako kinihigala sa imong katulugon sa mga pangutanang lisod mong tubagon at tuntang langit sa imong mga damgo ako kinihigala sa imong kiliran ako kinihigala sa imong paginusara ang imong nga problema pagkabation ko ikala aniha ako Okay, mga higala, daghang kayong salamat. Gikan ka to ni Roland Amela, mga higala. Ako kinihigala kasika sa kagabion. Ay, mayong gabi sa ninyong tanan diha. Nagpabilin lang gihapon o niyang atong tulumanon na gidalit kaninyo o gipaluyuhan kinis atong mga sponsor mga higala karong gabion na labi na sa Vizcara Graphics and Print Shop. Mao natoy nagpaluyo labi na tigmo ugma pohon. Natay tulumanon, natay segment nga tigmo natay tiroy ugma ta mag-asoy. Natay panghatag mga higala pa-premium mga higala kadtong mag mga higala o nay sipra didton tay tiroy. Anya atangin niya ugma pohon kay natay mga trivia, natay mga tigmo, o niya duha ka buk atong paghimuon nga mananaog ugma pohon. Karon lonlon lang ta mga sunata Bisaya o Tagalog mga higala nya ugma natay pa premyo ugma pohon na ay mo kalimot niya na kay porpida o niya kamisin pod mga higala naa poy sinina nga naa gyapon sipra ni naong ni Taytiroy. O niya ay niyo kalimot ada ugma alas 9 as 8 ngadtos alas 9 lang gihapon o niya segment na nato o niya gipaluyuhan kana sa Vizcara Graphics and Print Shop sa Hilongos, Leyte mga higala. O niya mayong pagwiwi ni Kunti Brian Bintolan na pa shout out diha siyo. Pangumusta ko diha ni Nong Rode o ni Manang. Mayong gabi ninyong tanan diha. O niya sa atong mga kigalaan diha mga higala sa Halayong Dapit. Kumusta naman mong taon diha. O niya, sunata na to mga higala sa pangandoy lang ni Roy Cubs lang hapon. Okay mga higala, padayon ta sa atong tulumanon alas 8:45 na. Gidalit ka ninyo sa Vizcara Graphics and Print Shop. Sa pagkandoy lang kitang
duha naghinigugmaay. Gisaw antang duha ang daw langit nun nga kalipay. Sa pangandoy lang gikatug-an kung kanimo ang tanan. Nagihigugma ka ug wa na'y lain pa inday. Hinaot pang matuman ang mga damkuko, matuman ang mga pangandoy ko, iampo ko nga dunggon mo. Hinaot pang sa akong pagmataan ka, sa akong kiliran sakdayon ka, ug dili kay pangandoy lang. Sa dam ko lang nakita kong mihila ka, ug sa mga bugton ko ang kakulanan mo mahanaw. Hinaot pang matuman ang mga damkuko, matuman ang mga pangandoy ko, iampo ko nga dunggon mo. Hinaot pang sa akong pagmataan ka, sa akong kiliran sakdayon ka, ug dili kay pangandoy lang, ug dili kay pangandoy lang, ug dili kay pangandoy lang. Okay, yes mga higala, atong takna mga higala, alas 8:48 na ning atong kagabhion na kasikas kagabhion lang gihapon. Inubanan sa iyong ubos nga higalas kahanginan. Tay tiroy lang gihapon mga higala onya. Shout out sa tanan mga higala, sa 8,000 na lang nabili na to. Salamat kayo mga higalas, mga nag-like, nag-share. Ay, daghang kay salamat labi na ni Madam Lia Payod nga gibaylog yun niya ang Netflix sa tuang tulumanon. Daghan kayong salamat. Sige, onya sunod nga awit mga higala para kini mga higalas, mga hilig kayo aning mga bayhana. Hey, shout out sa kanang mga hatmamas diyan. It's your boy, Jano. RBW Tracks and Records. Let's go! Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og ninyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag minyo na mura pa og dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Lupig pa'y teenager kung maoy makapurma. Sila ang babaeng dili magpasagad, ang ilang panglawas pirming ginatagad. Bisan og mama na dili yon magpalusyang, murag dalaga dagan pa ang mabuang. Himsugugdughan, lingit ug hawak, kung naay
ay lakaw permigyod naka-make up na apay lips perti kapula pagkatamis bagyod sa pahiyong niya. Sila ang klase sa maka-proud nga babae, samot ka in love ang ilang mga habi. Humot og lawas shiny pagbuhok, limpyo og kuko, puti pa og ilok, bawg pa og pilok, daghan ang maibog. Kung maoy mo agi makabaligli og kinsay di mailad maala ang dalaga, inga nakakuyaw ang hot mama. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og minyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag minyo na mura pa og dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Lupig pa'y teenager kung maoy makapurma. Ang ubang asawa nagdipindi sa bana, labi nagsiloso, ibawal magpagwapa. Bisag 20 plus pa, mura nagyud og nanay, naapay panamit intawo nagkagidlay. Bawalan pagyod og pangarti sa lawas, dili gyud maibgan kay nanimahong haplas. Oy pastilan, ayaw pod pag-inana, pag-ariglar sa lawas kay natural na. Ipakita sa tanan nga ikaw presentable, bisag inahan ka ang ngayan magpa-sexy. Pariha sa uban ba, kuyaw nga mo porma, suot og leggings ang baki ipalakra. Pagka na lang halatang atimado, na apay kutis, hamis ug plansado. Daghan na karon mga mga hot, lamion lang gyud sila pero dili igat. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og minyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag minyo na mura pa og dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Lupig pa'y Ah yes, mayong gabi hapon mga higala, labi na diha nila Brian sa Tingasen. Mayong gabi tayo, shout out ko nila ni Jesus. Jesus Olendang diha tayo nga nagtalpa karon. Maayong pagtalpak-talpak ninyo diha mga higala kasugbo. Anya maayong wi-wi pod nato diha. Onya, shout out po ni nilang Gilbert o ni Edward nga nagsigig duko-duko sa ilang mga cellphone, nagtukog sigig duko-duko tay nangitag usa ka dako. Okay, padayon ta mga higalas atong tulumanong kasikas gihapos kagabhion. Onya, nagpaloyo na to mga higala, mao kini sila. This portion is brought to you by GDSM RG Kiki Marketing, 5GM and General Merchandise Company, Soul Garden Korean Store, Minglandelia, El Pilo Construction and Supply, Insulin Wine. Onya, nakapong salamat sa Biskara Graphics and Print Shop, Hilongos nila ni Gilbert og ni Jolie Biskara, diya Silongos, Leyte mga higala, dagan salamat. Mo kini nagpaloyo na to sa tong segment og mapuhon sa atong tulumanong kubkubon ta ang kagahapon. Onya, padayon ta mga higala, onas 8:54 na, 6 minutos na lang. Human mapupos ang atong padaguman na ilaing sunata mga higalang akong idalit kaninyo. Hanggang kailan magtitiis, laging puyo at kamatis. Baka sakaling marinig, tapusin nyo na tong COVID. O kay tagal na nagturusa, sa baksin lang umaasa. Baka sakaling dumating,
Nung baksin na para sa amin, araw-gabi naghihintay. Isang taon na ang dumaan, lumingon lang sila at umaway. Sa eleksyon naghihintay. Sana'y bigyan nyo ng baksin at huwag puro na lang quarantine. Ano ang aming gagawin upang tuluyan nang mawalang COVID-19? Lagi mo silang makikita sa oras tuwing nangungumpanya. Madalas sila sa tabi-tabi, namimigay ng salapi. Sana'y bigyan ko ng baksin, magpuro na lang quarantine. Ano ang aming gagawin upang tuluyan ng mawalang COVID-19? Sana'y bigyan nyo ng baksin at huwag puro na lang quarantine. Ano ang aming gagawin upang tuluyan ng mawalang COVID-19? Okay, mga higala, usa ka sunatang COVID-19 mga higala. O niya karon Omicron naman mga higala. Sagol na Omicron mga higala, COVID kuno 19. O niya, may habol pang atong sangay diha sa may tungkop Minglanilla, maayo pagwiwi nimo diha. Ako nga sangay Romero Abilia, pa shout out diha tay Tiroy. Merjoy Abilia og si Romero Abilia, mayo pagwiwi ninyo diha. Og sa tanan na lang mga taga Tungkop Minglanilla. Tay Tiroy, nindot kayong kanta. God na may tip tay Tiroy. Mayong itip, tipos baka. Onya tay Tiroy, nindot kay kanta. God may onya shout out ninyong tanan diha. Onya mga higala atong takna alas 8:59 na. Onya usa na lang ka sonata mga higalang akong ipasupot nato. Onya daghang kay salamat mga higalas nagwiwi nato karong gabi na sa nagkuyog nato sa usa ka oras sa panag-uwan. Onya salamat kay nag-share nag-like sa atong tulumanon na kasikas kagabion. Onya daghang salamat mga higala o gani last nga sonata mga higala. Ako ipasupot kaninyong tanan. Dito sa atong lagaw, ako misusi, ako mituaw. Wa pagyoy jutay na daot, bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi kog nagubak na, unya na tunas, ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon, nga buhing saksi sa gugmata. Didto mataw ang atong gugma, nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan, sa gugmang gipanumpa ka. Dili nako hikalimtan, kadtong himaya atong gisawan. Kay dito
tumataw ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan sa gugmang di panumpata. Dili na ko katong himaya atong gisawan. Kay dito atong namugna unang kalipayng hilabihan. Kay dito atong namugna unang kalipayng. Yes, mga higala, daghan salamat kayo sa panagduyog kanato karong gabion na mga higala. Daghan salamat kay napupos na gyud atong tulumanon mga higala. Anya, daghan salamat kay na nagkuyog nato karong gabion na usa ka oras nga panagkasikas. Ako mito Anya, daghan kayong salamat kayo sa mga nag-sponsor nato. Daghan kayong mahigalas nagpaluyo, Vizcara Graphics and Print Shop. Onya ang Soul Garden Korean Store mga higala, Soul Garden Main Glanilla. Onya nagpadayon gyapon ang atong Korean street foods karon hapon nagsugod alas 5:30. Onya mag-start Garden Korean Store Main Glanilla tupad gyud sa plaza mga higala. Daghan klase-klaseng mga papilian nga Korean foods ready to eat na. Diyan naka-display good sa gawas, super barato. Tag 15, tag 25, tag 30 og 99 pesos lang. Pili na mga higala. Soul Garden Korean Store Minglanilla. Og sa mga nagpa-print dihag mga t-shirts, mga election campaign mga higala diha lang Vizcara Graphics and Print Shop Hilongos. Nila ni Julian o ni Gilbert, daghan kayong salamat ninyo mo na nag-sponsor na to sa atong segment nga tigmo ni Tay Tiroy ugma ta mag-asoy. Onya mga higala, na hindi na lang natapos ang atong tulumanon samang takna samang higayon. Kinilang gihapon yung ubos ng higala sa Tay Tiroy lang gihapon. Dili tantong gwapo pero naupaw ng dinhi na lang kutob og maayong pagwiwi og mapohon na kubkubon tang kagahapon sa samang taknag samang higayon. Daghang salamat. Bye bye. Happy weekend.